Nasiplatan ang usa ka inahan nga tarsier nga nagbitbit siyang anak atol sa tarsier survey and monitoring activity sa Protected Watershed sa Malungon Sarangani Province adlawng Martes. Kini na ang ikaduhang na record nga tarsier sighting sa lugar. Timailhan sa potential reproduction ug nagsugyot nga ang watershed naghatag og angay nga puy-anan alang sa mga endangered species. Sa pagkakaron, ang lugar ubos sa proteksyon sa lokal nga gobyerno sa Malungon ug Malungon Water District. Aron masuportahan ang monitoring efforts, nagpahigayon og communication, education, and public awareness campaign. Tingwa sa kampanya nga mapataas ang kahibalo sa Philippine Tarsier's ecological significance ug maedukar ang mga partisipante sa Republic Act 9147 kun Wildlife Resources Conservation and Protection Act nga nagbawal sa pagpangayam, pagpasakit, pagdakop kun pagtipig sa madakpan nga mga tarsier. Ang Philippine tarsier iklasipika isip near threatened sa International Union for Conservation of Nature din ang populasyon nagatubang sa mga pressure gikan sa pagkawala sa puy-anan, human disturbance ug illegal trade kun illegal nga pagpamaligya. Ang baguhay lang nga sightings nagpasiugda sa importansya sa padayong pagpanalipod sa puy-anan ug lig-on nga pakiglambigit sa komunidad aron masiguro ang survival sa mga species. Gipasiugda sa mga otoridad sa kinaiyahan ang panginahanglan alang sa padayon nga pagmonitor ug mga lakang sa konserbasyon aron masiguro nga ang Malungon Watershed magpabilin nga luwas ug mabuhi nga puy-anan alang sa Philippine tarsier ug ubang native wildlife. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.